Mayong hapon kaninyong tanan. Mayong hapon sa atong mga kaubanan nga naa dinhi. Dalagon ang Ginoong Dios sa nausab ka adlong pagpasalamat nato sa atong Ginoo. Ug diha kang Ginoong Kristo nga siya gyud hatag sa iyang kinabuhi para sa ato ang tanan. Ingon usab ang atong mga kaubanan nga nagatan-aw via live stream. Dagang salamat kaninyo sa paguban kanamo. Amo ka gina-welcome dinhi sa Solidario Gloria Christian Church Visayan Service. Sa atong pagsugod karon, ug ako ninyo, mag-aampo kita sa atong buhing nga Dios. Ginoong Dios, ikaw gayud balaan ug imo kaming itubos. Pinagi kang Ginoong Jesus nga siya gyud ula sa iyang balaan nga dugo. Kami mga makasasala sukad pa sa sinugdan ug nahilayo kami diha sa imong himaya o Dios samahan. Apan pagkadako gayud sa kayong kahibulungan ng imong mga tinguha nga ni kanamo. Among ginaampo karon sa among pagsugod kami gayud ng among mga kasing-kasing magasimba lamang nga mapasalamaton diha kanimo. Ginoo unta labaw sa tanan, ikaw ang mahimaya sa among paghahimuon karong kahaponon. Dalaygon ka sa walay hunong, among ginabalik pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Sa makausaan ni kita diri mga igsoon, no, bisan naasa kamo nagatanaw karon sa live stream, usahay gina-replay lang, no. Apan labaw sa tanan, kini ginabuhat nato agi gayud og paghimaya sa atong buhi nga Dios, no. Walay laing butang nga mahatagan nato og labing maayong bililhon nga pagtagad sa atong buhi nga Dios. Siya gayud nagatabang kanato sa matag adlaw. Wala lang nato damha, no? Siya gyud naga-remind kanato bisan sa atong mga awit, bisan sa atong mga pag-remind sa church, no? Magbasa tag Bible. So dako kaya na siya nga kahimuan diya para sa atong buhay nga Dios. So apan paunsa pa nato siya mahatagan og kahimayaan, ingan diri, no? Ang paghimaya sa Dios dili ang pagdungag sa iyang himaya, no, apan aron maila ang iyang himaya, no, to recognize and acknowledge His glory. So that's what we are here for. No, we are singing, we are praising to Him, no. We will loosen up, no. Kung mag-TikTok bitaw ta kuan kaayo, no. So why not diri, no? We can praise Him, no, with all of our hearts. We can even lift our hands diya sa Ginoo. Pasalamat ta. Now, ang pulong himaya nga adunay kalabutan sa Dios sa daang tugon, nagdala niini nga ideya sa kadako sa himaya. Apan sa New Testament, no, ang pulong nga gihubad nga himaya nagpasabot nga kini dignidad, no, ug dungog, pagdayig ug pagsimba, no. So makita nato nga ang paghimaya sa Dios nagpasabot sa pag-ila gayud sa iyahang kadako, no. As we look up to God, no, dili nato siya tan-awon nga gamay lang, no. So high view of God gyud ang atong pagtan-aw. So sa iyang kadako, paghatag kaniya og kadungganan pinaagi sa pagdayeg ug pagsimba kaniya, no. Labi na tungod kay siya ug siya ra ang ayan nga daygon, pasidunggan ug simbahon, no. Sa atong pagpanganta, sa ato ang pagpanugtog, kini gayud usa ka command nga gihatag sa Ginoong Dios nga ni kanatong tanan. Sa ingon aron himayaw ng Dios mao ang pag-ila kaniya alang sa kung kinsa gayud siya. No? O kita mag-respond, no? Ang atong respond diya kaniya appropriately o sa sakto nga paagi. Ingon gani ang pulong sa Ginoo dinha sa Salmo Psalm 63 verse 3 nagaingon, ang imong gugma nga walay paglubad mas bililhon pa kaysa kinabuhi. Busa, daygon ko ikaw, pasalamaton ko ikaw, samtang ako buhi pa. Ug ibayaw ko ang akong mga kamot nga naha kanimo, samtang magampo ako. No? Giingon, ibayaw ang akong mga kamot, ang atong mga kasing-kasing, atong
sugid gayo diha sa tong buhi nga Dios. It is between us alone, no? Between you and God alone, no? Pwede na to, dili na to panumbalingon, uy, basig lain niyang tanaw sa kuha na naga taas-taas ko kamot. No, it is between you and God, worshiping Him alone. Amen. Busa karon, palihog manindog kita. Busa karon kini ang higayon nga himayaon simbaho na tong Dios. We give glory, no, and behold, no, let us adore ang atong buhi nga Dios. Behold our King, for nothing can compare to His name, no. He is now seated on the throne, the Lord Jesus Christ, no. Iyahang kamot siya gyud ang nalansang diha sa krus. May our songs be a reminder for us to give Him glory. Let's sing this song. Let's worship the Lord Jesus Christ, who has held the ocean in His hands, who has numbered every grain of sand. Kings and nations tremble at His voice. All creation rises to rejoice. Behold our God. Behold our God, seated on His throne. Come, let us adore Him. Behold our King, nothing can compare. Come, let us adore Him. Who was given? Who has given counsel to the Lord? Who can question any of His words? Who can teach the one who knows all things? Who can fathom all His wondrous deeds? Sing, behold our God.
sa Diyos, maayong balita. Mauwi ka, Jesus, ikaw ang niadto sa akong mga sala. Ikaw ang akong pasilungan, pasilungan. Ikaw ang niluwas kanako, Jesus. Ikaw ang ibayad sa sala mo, puno ka sa kaluoy. O Jesus, sa krus ikaw nagantos. Ang pag-igugma mo, pasalamatan ko. Sa makausa atong awiton, manunubos, manunubos. Pupunganak sa Diyos, maayong balita. Mauwi ka, Jesus, ikaw ang iadto sa akong mga sala. Ikaw ang akong pasilungan. Pasilungan, pasilungan. Ikaw ang iluwas kanako, Jesus. Ikaw ang ibayad sa sala ko, puno ka sa kaluoy. O Jesus, sa krus ikaw nagantos. Ang pag-igugma mo, pasalamatan ko. Ikaw ang iluwas kanako, Jesus. Ikaw ang ibayad sa sala ko, puno ka sa kaluoy. O Jesus, sa krus ikaw nagantos. Ang pag-igugma mo, pasalamatan ko. Panayin kita sa mga magasimba sa pangalan ni Jesus. Ang pulong sa Ginoo din sa Roma 3:23 hangtod 26 nagaingon. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyong dugo mapasaylo ang mga sala sa motuo kaniya. Niining paagiha, gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tawo aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kang Jesus. Padayon kita mag-aawit may isuan. Creator of all, we were made for your pleasure. You are jealous for us, for you see our lives as a treasure. You want to walk with us day by day, to have a people who gladly say, Lord, we belong to you alone. We bow before no other throne, for you have redeemed us with your sacrifice. Our lives are not our own, Lord, we belong to you.
Let's worship the Lord. Almighty God, you have plans for us through the ages. Yes, Lord. You give each life a call and a reason for being created. We want to be a house you have built, a living temple that you have built. For we belong to you alone. We bow before your throne. For you have redeemed us with your sacrifice. Our lives are not our own. Lord, we belong to you alone. So come dwell in us, make your glory known. Greatest joy, our greatest joy is found in knowing you, belonging to you alone, belonging to you alone, belonging to you alone. Makausa, pasalamat kita, maigsuon. Atong ihatag ang atong bugos nga pagtuo o pagsalig diha kang Ginoong Hesus maigsuon. Ang awiton kaning katapusang awiton. Niining kalibutan, puno sa kasalanan, dagan sa katawan, sa paglaom na walaan, may tingog sa paghila na dulo. Apan nabati ning tanan sa Diyos Ama. Isugot ta sa Diyos, ipatala si Jesus. Isanyaw ang ngalan niya, kay siya nagtubos. Intasaksi nga tusa kalibutan. Ulang nga paglaom, gihatag sa katauhan. Ipahatag, pagtutan, ang paglaom diha sa guma, mahimo sa kang Jesus. Ipadayan ang Diyos kaniya, samtang dito sa krus, si Kristo Jesus nidaog. Ang mensahe akong ipahibalo, ang paglaom na balik si Kristo. Awitan ta ang kinabuhitan, ang kinabuhitan, diha sa kamot niya, may kaluwasan na. Kung magpadayon ta, sa katapusan may kadaugan. Magalipay tao mag-awi, sa Ginoo magdahi. Ipahatag, patutan, ang paglaom diha sa guma, mahimo sa kang Jesus. Ipadayan ang Diyos kaniya, samtang dito sa krus, si Kristo Jesus nidaog. Ang mensahe akong ipahibalo,
nagapasalamat kami karon, Ginoo, sa among pagduulya kanimo. Unta ikaw sa magapanglihok kanamo pinagi sa mong balang espiritu. Among ginapangayo gayud nga imong ablihan ang among mga kasing-kasing, among hunahuna nga madawat namo ang imong pulong nga daw sama sa espada nga duway suwab kini gayon mo tisok sa kinailadman sa among kasing-kasing. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay hunong. Kami lamang nagapasalamat diya kanimo. Nagabayaw sa among mga kasing-kasing kinabuhi. Kini tanan ang ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Sa makausama yung hapon, kanatong tanan, ug magpabilin kita sa pagtindog para sa ato ang congregational prayer. Maayong hapon kanatong tanan mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Ang ato ang basahon karon makita diri sa taga Colosas chapter 2 verse 1 to 5. Buot kong masayran ninyo nga naningkamot ako pag-ayo alang kaninyo ug alang sa taga Laodicea ug sa tanan nga wala pa makakita kanako. Gihimo ko kini aron madasig sila nga mahugpong sa gugma ug makabaton sa tanang kabulahanon nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon, masayar nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Isulti ko kamo kini, isultihan ko kamo niini, aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan, bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Kay bisan tuod, wala ako diha, uban ako kaninyo sa espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay ug sa kalig-on sa inyong pagtuo kang Kristo. Pwede na tayo maglingkod, mga igsoon. Mga igsoon, salamat sa mga kaigsuunan na gipang-raise na maoy gamiton sa pagwali, sa pagtuo, sa sakto nga ebanghelyo. Salamat sa Expository Academy kanang gitawag og TEA nga mo'y isa sa gigamit in order nga mapakaylap ang sakto nga pagpanudlo diha sa Biblia. So makita nato diri sa atong gibasa kaniha sa bersikulo 4, ingon diri nagahisgot diri nga gisultihan ko kamo niini aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Ug ang sakto nga pagtudlo, bilihon kini sa atoa, no? Isa ni sa paggamiton in order nga dili ta malingla. Kung unsa pa may mga pagtudlo nga makita na maduong nato sa mga radyo, sa mga YouTube o kanang tanan sa media nga maduong nato. So diri nato ma-distinguish kung sakto ang pagtudlo o dili. Busa kaning mga nagawali karon. Sama karon sa nagatindog diri nga mga magwawali, no, sa mga every Sunday, kanang sa Wednesday, mga atong mga pastor, mga elders, igamit sila o atong mga leaders sa mga outreaches. Salamat nga giubanan sila sa Ginoo, gigiyan sila sa Ginoo. Maiso na atong pag-ampo karon, pag-ampo ng madasigon og maalagaron kasing-kasing sa pagsimba, sa pagserbisyo diha sa simbahan ug sa mga kaigsuonan na adunay malipayong kasing-kasing ug walay kabalaka. Sunod mga igsuon,
pag-ampo sa mga devotional o quiet time, prayers, Bible readings, na ang balaang Espiritu Santo magadihog o magahatag o kusog sa matag Kristohanon. Sunod, pag-ampo sa matag usa ka nato ug atong mga pamilya, proteksyon sa kasakitan o katalagman, labi na karon nga nagyapon ta sa pandemic o dungog nato nga napay sumusunod ng mga virus. Apan salamat sa kaayog kaluoy sa Ginoo. Pag-ampo usab nga sa kalinaw, sa pangunahuna ug dakong pagsalig diha lamang sa atong Ginoo. Pag-ampo sa provision sa Ginoo sa atong mga panginahanglanon ug matag adlaw ug sa kahimsog sa panglawas. Ug pinakalas, pag-ampo sa atong panimbahon sa atong mensahe karon nga madungog. Mag-ampo ta. Ginoo, una sa tanan, ikaw among daygon, ikaw among simbahon, tungod kay ikaw ang tinuod nga Dios. Lord, ikaw ang mambubuhat, ay imong pulong Ginoo, bulungtad hangtod sa kahangturan. Busa Ginoo, angayan namo Lord nga ikaw ugad ang angayan na pagkadaygon tungod sa imong pagkaikaw. Salamat Ginoo sa imong kaayog kaluoy matag adlaw. Di ka namo Lord kaning pulong amo madungog kaning sakto nga ebanghelyo o sa kaning kagrasya. Tabangan kami Ginoo nga amo ani i-treasure sa imong kinabuhi Lord. Tabangan kami Ginoo nga matag adlaw taga nang manigbili Lord. Din kung unsa pa may ka-busy sa kalibutan, trabaho, nasa panimalay, na negosyo, tabangan kami Ginoo nga bisan pa man sa kabisi Ginoo, dili na mo Lord kalimtan ang pagpaminaw sa imong pulong, pagbasa, pagampo, ug mga devotion, o kana pag-meditate sa imong pulong day and night. O Lord, salamat Lord sa imong kaayog, kaluoy matag adlaw Ginoo, kaning mga Lord, mga saktong ebanghelyo nga madungog Lord, sama niya aning sa gikan sa Teya, the Expositors Academy. Lord, tabangan mi Ginoo nga amo ni amo sad ning dili na mo sayangon Lord kung every time na mga magwali sa saktong ebanghelyo amo kaning Lord itagahan og bili Lord nga din kami Ginoo taga uhawon sa imong pulong ug badasigon. Salamat sa imong kaayog kaluoy Ginoo. Salamat Ginoo sa panginahanglanon, ikaw sa nag-provide Ginoo spiritually and even financially, especially sa imong pulong nga imong punon Lord sa imong mabandianong pulong di sa imong kinabuhi Ginoo. Upang ampo Ginoo ang mensahe nga among madungog karong kahaponon. Lord, madi ang magwawali, gihay sa Ginoo sa iyang pagwali, mamayong magmaisugon ug walay ko kahadlok Ginoo nga magsabwag sa imong pulong sa sakto nga ebanghelyo. Salamat sa imong kaluoy grasya kaning tanan nga magibalik kanimo pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Maayong hapon kanatong tanan. Daghang salamat Brother Jason sa pagpangulo ka nato sa atong pagdaig o Brother Rexon sa ato ang congregational prayer. So maayong hapon pod sa ato ang mga viewers karon sa atong online streaming. Napasalamaton ako sa Ginoo tungod kay medyo taas-taas na panahon nga nakabalik ko din hino. Pero tungod sa grasya sa Ginoo na hatagan kita og kanang oportunidad na makapaambit na pod sa iyahang mensahe. So una kita mo padayon, hangyoon ko kamo sa pagduko aron sa pagampo.
Among labaw nga makagagahom nga amahan, daghang salamat sa imong kaayo ug kaluoy. Pinagi sa imong bugtong anak nga imong gipadala aron pagtubos kanamo. Walay hunong kaming magasimba kanimo. Pagpasalamat kanimo tungod sa ikaw Ginoo ang ayan niining tanan pagsimba og mga pagdaig. Tabangi kami karon sa among pagpaminaw. Unta hatagan mo kami og panabot og tabangi pod ako Ginoo nga mao'y magdala sa imong mensahe. Unta masabtan namo ang imong mensahe, ang imong kabubuton Ginoo. Mao kini among pangamuyo sa ngalan ni Hesus. Amen. Aduna ako yu sa kasugilanon para kanatong tanan. So tingali daghan na kaninyo ang nasayod nini, nakadungog na siguro mo. Dunay duha ka managhigala. Ining duha ka managhigala dugay na ni sila nga amigo. Nag-abot sila sa dalan. Unya ang isa, Birni Santo kay og nahong magulanon. So pagsugat nila nangutana ang isa. Bay, asa may nahitabo nimo nganong ang imong itsura si Manasanta man? So, ana siya nga kuan manggod. Niatong tulo ka semana nga nilabay, namatay ang akong angkol. Unya, gibilinan ko 650,000 pesos. Siya, ha? Kadako bang kwarta niya na? Sultito yung amigo. Siya nga, pero kuan manggod. Katong ikaduhang semana nga milabay, ang akong igaagaw na pod mo'y namatay. Unya, gibilinan ko og 1.2 million pesos. Siya nga, so blessed kay ka kumbaga. Kadaghan ba dahil ni mo kwarta karon? Sulti siyang amigo. Pero ingon niya, wala lang kakasabot bay. Ingon ani manggod na. Katong ni aging semana, namatay na pod ang ako ang auntie. Unya, gibilinan na pod kog 2 million. Siya naglibog tong isa ka amigo. Naglibog siya, ganong magulanon manggihapon ka, kung buto na unaon, pero tindaghan na din ni mong kwarta karon. Siya nga, kuan manggod, karong si Manaha, wala na. Mao din naguol siya, kay nanganad. Gusto niya na anapoy panalangin. Unya, wala may naabot, mao tong naguol siya. Adon ako'y pangutana alang kanatong tanan. Duha ka pangutana. Ang una nga pangutana mao kini. Unsa kasayon para sa imuha ang musalig sa Ginoo? Ang ikaduhang pangutana, unsa kalisod alang kanimo ang makontento? Sa susamang paagi atong mabasa dinhi sa sulat sa Ecclesiastes, sinulat ni Haring Solomon, bahin sa pagkawalay kakontentuhan sa mga tao. Ang problema sa mga tao, dili kita makontento. Pero naay solusyon ni ini nga problema ha. O kini atong matun-an karong kahaponon. Busa aghaton ko kamo, kung aduna kamoy mga Biblia, abliha palihog sa Ecclesiastes. O magwawali, Kapitulo 6. O hangyon ko kamo sa pagtindog sa ato ang pagbasa. Ako kining basahon sa Maayong Balita, Biblia. Namatikdan ko, nga niining kalibutana, ang tao wala gayud hatagig kaangayan. Ang tao hatagan sa Dios og bahandi, dungog, kabtangan, og sa tanan nga iyang gikinahanglan, apan dili siya tugutan sa Dios sa pagpahimulos ni ini. Dumuduong hinuon mo'y magpahimulos ni ini, wala kini kapuslanan og dili matarong. Ang usa ka tawo mahimong makabaton og usa ka gatos ka anak, og taas kayog kinabuhi. Apan bisan pag unsa ka taas kini, kun wala siya kalipay og dili siya pasidunggan sa dihang ilubong na siya, maayo pang nakuha siya sa didto pa sa taguangkan sa iyang inahan. Walay kapuslanan ang iyang pagkahimugso ug mahanaw lamang siya sa kangitngit og hikalimtan.
Dili siya makakita sa kahayag sa adlaw o masayod kung unsa ang kinabuhi apan makapahulay siya. Unsa pa kaha ang tao nga wala gayud makapahimulos sa kinabuhi bisan pag magpanuigan pa siya magpanuigon pa siya 2,000 katuig. Silang duha usaray padulngan. Magtrabaho ang tao aron makakaon apan dili siya matagbaw. Unsa may kalainan sa maalamon ug buang-buang? Makaayo ba sa kabos ang pagkasayod kung unsaon pagsagubang ang kinabuhi? Wala kini kapuslanan. Sama kini sa pagdakop ug hangin. Maayo pa nga matagbaw ka sa anaa kanimo kaysa mangandoy ka sa wala diha. Nasayran ng daan ang bisan unsang mahitabo ug nasayod kitang tanan nga ang tao dili makalalis sa gamhanan pa kay kaniya. Sa daghang sulti, daghan usab ang dili mapuslan. Ug wala kay maani niini. Unsa man pagkasayod sa tao, unsay labing maayo alang kaniya. Nining mubo ug walay kapuslanan nga kinabuhi. Kinabuhi nga mahanaw lamang sama sa anino. Unsaon man pagkasayod sa tao, unsay mahitabo dinhi sa kalibutan human siya mamatay. Lord, bless your word. Pwede na ta maglingkod. Aron doon na tayo sundan karong kahaponon sa ato ang pagtulunan, doon na kita'y duha ka butang nga makita. Doon na tayo tanawon. Duha ka kamatuoran mahitungod sa tanang katauhan sa kalibutan. General. Tanang katauhan sa kalibutan. May kalabutan sa katagbawan. Una, ang problema sa tanan. Ang problema sa tanan. Ikaduha, ang solusyon sa problema sa tanan. Wadto kita sa una nga punto. Ang problema sa tanang tao sa kalibutan. Ingon ini sa bersikulo 1, si Solomon nag-ingon, namatikdan ko nga niining kalibutan na ang tao wala gayud hatagig kaangayan. Sa English, mao kini ang nakaingon, there is an evil that I have seen under the sun and it lies heavy on mankind. Naa daw siya naobserbahan si Solomon, specific na observation. Itawag kini og evil. Kadautan. Panya, mao kini ang problema sa katawhan. Unsa ang problema? Ang problema mao kini. Ang mga tao wala gayoy katagbawan. Mao ni ang naobserbahan ni Haring Solomon. Nag-ingon siya sa bersikulo 2, ang tao hatagan sa Dios og bahandi, dungog, kabtangan, ug sa tanan nga iyang gikinahanglan. Apan dili siya tugutan sa Dios sa pagpahimulos niini. Dumuduong hinuon mao'y magpahimulos niini. Wala kini kapuslanan ug dili kini matarong. Ingon pa sa English, a man to whom God gives wealth, possessions, and honor so that he lacks nothing of all that he desires. Yet God does not give him power to enjoy them, but a stranger enjoys them. This is vanity. It is a grievous evil. So mo kini mga higala ang nakita ni Haring Solomon. Ang problema. This is a reality of life. Ang mga tao walay katagbawan. Dili kita matagbaw. Pero asa ni gikan? Gikan kini sa Dios. Ang Ginoo mo'y nagbuot niini. Siya mo'y nagbutang niini sa atong kasing-kasing. Ipikto kini sa tunglo dihang niabot ang sala sa tibuok kalibutan. Ang tanang tao walay pili. Wala gayoy katagbawan. Sabid saan unsang kalipay sa tanan mga butang dinhi sa kalibutan. Ang tagsa-tagsa kanato aduna kita ideya, nata ideya in our head na unta kung madungagan lang, kung mudaghan pa, if I have more, I will be happy. Mao gina pirmi ang nasa tong hunahuna. Unta kung madungagan lang, dili ta masatisfy. Gusto nato nga naa pa gyud dungag. Pero ang problema,
Kanang more, no? Kung if I have more, kanang more, dili gyud maabot. Nga naman, kay kung moabot gani, ko nga hatagi ko Lord og inaning nga salary. Gusto nako nga mutaas akong sweldo. Pag moabot na gani, mangayo na pog dungag. Busa ang kanang iyang gipangayo, kanang more, dili gyud maabot. Sige siya apas, sigig apas. Mo nang wala gyud katagbawan. Sulti dinhi, bisan pag ang tao hatagan da og wealth, daghang kabtangan, kwarta, bisin pag dato kayo siya, possessions, honor, kadungganan, sikat kayo siya, pero dili man pud siya tugutan sa Dios nga makapahimulos niini. Lain Hinuon na makapahimulos niini. Mga langyaw, laing mga tao, dili siya mismo. Dili siya makapahimulos, dili siya matagbaw. Dili siya malipay. Either masakit siya or mamatay siya sayo. Bisan pag anaa na kaniya ang tanan, sulti gani dinhi, so that he lacks nothing. Wala na kulang sa iya, naa na siya tanan. Pero wala man di ay gihapon siya matagbaw. Walay katagbawan kaniya. Bisan pag anaa na siya tanan. Ato ning sabton, kining bahina. Si kinsa man ning iyang example dinhi kining ginitawag niya nga, a man to whom God gives wealth, possessions, and honor. Kining gi-mention niya dinhi nga in third person, kining a man. Kinsa man iyang gi-cite nga example. Is it applicable to himself or someone else? Kasi kining example sa first part sa statement, perfect kayo mag-match para kay Solomon. Kung ibutang nato nga iyang sarili gina-refer ani, no, pwede nato i-check dito sa iyang gisulti mismo. Ecclesiastes chapter 2 verse 10, ingon pa niya, naangkon ko ang tanan nga akong nagustuhan, ug wala ko hikawi ang akong kaugalingon sa kalipay. So, literally, he lacks nothing, si Solomon. Match kayo dinhi. Walay nakulang sa iya, except lang satisfaction. Wala siya na-satisfy. Pero I think, dili ni siya nag-refer kang Solomon. Dili ni nag-istorya siyang kaugalingon. Si Solomon kasi naghimo siya og obserbasyon sa kinabuhi. Iyang sarili, iyang gisugdan. Pero iyang gipalawak ang iyang experimentation, iyang obserbasyon. Giapil niya ang tanang tao, ang tanan katawhan. Sulti niya dinhi, ang tanang tao, apil na siya, wala gayoy katagbawan. Dili matagbaw kung wala ang Diyos kaniya. Ato nang klarohon. Remember, si Solomon, gitistingan niya ang kalipay. So para sa wala makasubaybay sa ato ang series, kining Ecclesiastes, sinulat ni Solomon, si Solomon anak ni Haring David, naghimo siya pagsulay sa kinabuhi. Gitistingan niya ang tanan klaseng mga kalipay. Gigamit niya ang tanang resources, ang iyang kadato, ang iyang kaalam, para testingan niya kung asa gid ay kutob ang kalipay sa tao. Iyang gisukod nga walay labot ang Ginoo. Giset aside niya ang Ginoo. Sa tanan mga niyang paninguha nga malipay, walay labot ang Ginoo. So, sa kaulahian, sulti niya, pabalik-balik sa libro, kung imong basahon ang ihang sulat, pabalik-balik ang iyang sulti, walay pulos, walay kapuslanan. Mura lang daw kag nagdakop sa hangin. So, ang statement is true for all. Ang tanang tao, walay katagbawan, except kadtong anaa sa Dios. Ato nang istoryahan more unya. Ug kadtong gitugutan sa Dios, siyempre, naay ginatugutan ang Dios nga magkaroon og kalipay mismo. Ato nang istoryahan mas palawman unya. Pero klaro dinhi mao kini. Generally, ang problema sa tanang tao sa kalibutan, wala kitay katagbawan. Sa bisan unsa mang mga butang sa kalibutan, kung walay labot ang Dios niini. So if you search for happiness apart from God, you will not find it. God will not allow you to be
satisfied. Dili niya itugot. God will not empower you to enjoy your resources so that you will be happy apart from Him. Pero, sultion nimo, dili lang man bahandi, dili lang man possession, dili lang man honor, dili lang kadungganan ang makalipay sa tao. Di ba? Doon na pailain nga gimension si Solomon. Pasig istorya din taas nga kinabuhi. Daghang anak. Taas og kaalam. Bisan daw kining mga butanga dili gihapon makahatag og tiunay or lasting na happiness or katagbawan. So bersikulo 3 to 4 ingon niya dinhi, ang usa ka tawo mahimong makabaton og usa ka gatos ka anak ug taas kayong kinabuhi. Apan bisan pag unsa ka taas kini kun wala siya kalipay ug dili siya pasidunggan sa dihang ilubong na siya, maayo pang nakuha siya sa didto pa siya sa taguangkan sa iyang inahan. Walay kapuslanan ang iyang pagkahimugso. Og mahanaw lamang siya sa kangitngit og hikalimtan. So bisan pag naa siya kanang ginatawag sa English nga longevity. Taas kayo kag kinabuhi. Bisan pag naa kay ginatawag og kanang posterity, kanang daghan kay kag mga anak, daghan kay kag clans, daghan kay kag mga apo. Bisan pa daw kini mga butanga. Bisan pa daw moabot daw kag 2,000 years. So, sulti sa bersikulo 6. Unya, kung wala man ka matagbaw, bisan pagdaghan siya mga anak, unya, wala man lang siya girespitar, wala siya gitahod, nga bisan sa iyang haya, dili siya lamayan, o hatagan, o pasidungog, unsa may nakaayo ni anak. Wala daw gihapon. Kung dili itugot sa Ginoo nga mag-enjoy ka, dili ka gyud mag-enjoy. Dili ka masatisfy, dili ka matagbaw. Mas maayo pa daw sa iya nga, nakuha siya samtang gibuntis pa siya. Actually, this is exaggeration. Pareho sa kanang ginasulti diri nga 2,000 years kinsa may tao nga nagkinabuhi nga moabot og 2,000 years, wala gyud. So this is hyperbole. So kanang figures of speech nga naghatag ni siya og great emphasis nga bisan pag ikaw daw ang pinakataas og kinabuhi sa tibuok kalibutan, in this case, maayo pa nakuha siya samtang gipanamkon siya. Kay ingon dinhi, makuha ang tao bisan pagtaas kayong ang ihang kinabuhi, daghan siyag anak, pero wala itugot sa Ginoo nga mag-enjoy siya sa kinabuhi. So, kung wala siya kalipay o dili siya pasidunggan sa dihang ilubong na siya, ingon pa dinhi, maayo pang nakuha siya sa didto pa siya sa taguangkan sa iyang inahan. Bersikulo 4 hangtod 6 ingon dinhi, walay kapuslanan ang iyang pagkahimugso ug mahanaw lamang siya sa kangitngit ug hikalimtan. Dili siya makakita sa kahayag sa adlaw o masayod kung unsa ang kinabuhi apan makapahulay siya. Unsa pa kaha ang tao nga wala gayod makapahimulo sa kinabuhi bisan pag magpanuigon siya 2,000 katuig. Silang duha usaray padulngan. Ato aning susihon pag-ayo. Dunay duha ka klaseng tao dinhi nga iyang gimension. Duna siya pagkumpara. Ang isa nabuhi og taas kayo, 2,000 katuig. Ang isa wala gani tuig. Wala gani tuig kay wala siya nahimugso, namatay siya samtang naapa siya sa tiyan sa iyahang inahan. Pero ikumpara nato ning duha. Kinsa may nakabintaha sa ilaha? Ang tao nga nabuhig 2,000 katuig, nakita niya ang kahayag sa adlaw, nasayod siya unsay kinabuhi, natilawan niya ang mga butang sa kalibutan, daghan siya mga anak, daghan siya mga apo, daghan siya kasinatian. Pero kung wala siya matagbaw, wala siya gihatagan og kadungganan sa iya mga anak o apo, unya namatay siya, hikalimtan na siya sa dayon, wala siya malipay, no? Mas maayo pa daw tong isa ka tawo kadtong namatay sa tiyan pa lang. Ano man, ingon din sa verse 5. Makita nato sa English kasi di nato maklaro ang ihang difference pag sa Bisaya.
Ingon dito sa verse 5 sa English, sa ESV, ingon dito, yet it finds rest rather than he. Kining rather than he, compare. Ang isa ka tao, dunay rest, ang isa wala. Pero sa Bisaya, di mo na makita nga na pag-compare. So ingon din hi, dili nato ni ingon pa din hi nga bisan pag wala pa siya nakakita sa adlaw, katong tao nga amot masulti na ba na siya tao. Pero wala pa siya gipakatao. Naapa siya sa tiyan siyang inahan, namatay na siya. Kato daw siya, bisan pa daw wala pa siya nasayod sa kinabuhi, wala pa siya kakita sa adlaw, bisan pag wala pa siya nakatilaw sa mga butang sa kalibutan, pero nakapahulay siya. Ano sa ibot pasabot ni ini? Naa siya rest. Mas lamang siya. Mao nang ginapakita din ni Solomon. Kasi gi-compare niya ang isa 2,000 ka tuig pero wala nalipay. Ang isa wala siya gi panganak, wala siya kakita sa adlaw pero doon na siya rest. Makapahulay siya sa dayon. Agkatong nabuhi og 2,000 ka tuig wala siya kapahulayan. By the way, it is not clear kung asa paingon ang mga bata nga mamatay. Dili kayo siya klaro. Pero aduna kitay hint din magkaroon sila og kapahulayan. O kabalota nga ang kapahulayan ana lamang sa Dios. So I believe kini para lang sa kuha, dili ko dogmatic niini nga part. I believe nga kung ang mga infant, mga mamatay, they will go straight to heaven. Usa pa ang support niini dinha sa ikaduhang Samuel 12:23. Katong namatay ang anak ni Haring David. Sulti niya, makaadto siya kung asa ang bata. Ingon pa niya si David, namatay naman to iyang anak. Ingon siya nga muundang na ko og pagbakho. Sabay kapuslanan nga magbakho pa ko, nga namatay naman ako ang anak. Sulti pa niya, makaadto ra ko kung asa ang akong anak. Pero ang akong anak, dili makaadto kung asa ko karon. So iyang posible, ginasulti dito nga ang iyang anak nga namatay, diretso na sa langit. Unsay kalainan nila sa bata nga wala gani mahimugso? Ibalik na to dito. Tong isa ka tawo nga gikomparad, 2,000 ka tuig. O ang isa, wala gani tuig. Ang bata, wala nakasala. Although, yung sulti sa Biblia, nga kitang tanan gipanamkon sa sala. Bisig na pata sa tiyan sa tong ginikanan, aduna na kitay sala. Pero tungod kay wala pa siya nahimugso, wala siya actual sins, wala siya nabuhat gyud nga nasala. Wala pa siya sa ginatawag og age of reason, ang tawag sa uban na age of reason. Sa dihang pwede na siya mamili. Wala pa man siya gipanganak, so wala pa siya sa age of reason, wala pa siya sa punto din makapamili unsay tama, unsay mali. Dimension po na sa Jonah, mga bata, ingon pa gani dito sa Jonah nga, they don't know the distinction kung asay tuo, asay wala. Mo ni mga bata nga sultiyon na to, inosente pa. Wala pa sila kabalo unsay tama, unsay mali. So kini mga bata nga wala pay nahimo nga actual nga sins, I think mo adto sila diretso sa langit. Pero ang katong tao nga 2,000 years, klaro kaayo no, 2,000 ka tuig, butang na nato kung tinuod to, grabing iyang kalambigitan sa sala. Kay kitang tanan makasasala man. Nakakadiri sa kalibutan, walay tao nga wala gyoy sala. Although it's not stated here, no, pero makita nato nga katong tawhana posible makasala gyud. Kay tanan makasasala man. Ug ang tanan nga nakasala, kabalo man ta sulti sa Biblia, mamatay. Tanan nga mga makasasala malaglag yun, no? Gawas kong duna siya'y kagawasan sa sala. Kung masalbar siya sa iyahang pagkailalom sa sala, malaglag yun siya dito sa impyerno. O wala siya'y mahimong kapahulayan. Pero ang gisulti din himang God, mauning nakastrike sa kuha, sa English, nagsulti din gi-compare, ang isa na ay siya'y rest. But pasabot, ang katong tawhana to, nga taas o kinabuhi, wala siya'y kapahulayan. If we think na ang kanang mamatay ang tao na gibutang RIP, rest in peace, dili na siya mo'y sakto nga rest in peace. Pero dinhi, pareho man sila nga matay, pero gisulti dinhi nga ang isa doon ay kapahulayan, ang isa wala. Mga higala,
Ang tinuod nga magmalipayon kadto lamang makalingkawas sa sala. Ug sila lamang kadtong magkaroon og tinuod nga kapahulayan. Usa kini ka warning alang sa tuang tanan karon. Susiha imong kaugalingon, gala, gigsuon kung nakalingkawas ka na ba sa sala. Pinaagi kang Kristo. Kay kung wala, kung nagkinabuhi ka paghihapon sa sala, higala, hangtod karon, dili ka makabaton og tinuod nga kapahulayan. Ayaw limbungi imong sarili. Bisan paglingaw kaayo ka karon, sa tanaw nimo nga yahay kay ko karon kay naa sa kuwatanan. Makalimot ka nga nalipay ka. Mintaw na to, butang na lang nato 2,000 years nalipay ka sa kalibutan. Unsa man na ko ikumpara, forever ka magantos dito sa kalayo sa impyerno. So, hunahuna pag-ayo. Kung anaa ka na gani kang Kristo, doon na kagawasan sa sala. Pero kung naagya pong ka sa sala, meaning to say, wala ka pa'y tinuod nga relasyon sa Ginoo. Og ang imong gipaabot, dili kapahulayan, kundi kalaglagan. Busa atong nasayran karon, ang bahandi, ang salapi, kadungganan, taas nga kinabuhi, daghang kaliwatan, wala kini kapuslanan kung wala kanimo ang Ginoo. Naon sa pay lain? Gawas niini, aduna pay gisgutan si Solomon. Sa pa, bisan daw kadto mga maalamon kayo. Wala ka ikyas. Ihapong gi-mention. Versikulo 7 hantod 9. Sulti dinhi. Unsa may kalainan sa maalamon ug buang-buang? Makaayo ba sa kabos ang pagkasayod kung unsay pagsagubang ang kinabuhi? Wala kini kapuslanan. Sama kini sa pagdakop og hangin. Maayo pa nga matagbaw ka sa anaa kanimo kaysa mangandoy ka sa wala diha. Doon na po siya gikumpara dinhi nga duha ka klaseng tao. So para mas ma-analyze na to pag maayo. Duha ka klaseng tao. Unsay kalainan nilang duha? Kamo mo'y mo judge. Ug unsay nakabintaha kumbaga nila sa usag-usa. Ang dato daghag kwarta pero minus og kaalam. O ang pobre pero dato pod kaayo. Unsay lamang sa ilaha? Unsay nakalamang nila? Nagdiskusyon mi ani sa lamisa. Wala gyud mi nagka quorum. Wala gyud mi nagka sinabot. Pero salamat sa Ginoo nga gitabangan kita. Ingon dinhi, kini manggong sitwasyon na kasagaran madungog nato sa kanang mga self-help books gani nga sulti pa nila. Kasagaran gyud daw sa maalamon mudato. Ambot kung nakadungog mo ana, ang para daw ka mudato magsugod gyud daw sa imong utok. So dapat mutaas ang imong kaalam una sa kapa mutaas ang imong finances. Bisan mudato man pud daw ka pero mapobre ra pud. No, mao na masagan nato madungog. Pero actually mao pud ni ang panudlo ni Solomon sa Proverbs. Ingon pa niya nga kitong maningkamot, katong dunay wisdom, moasinso. Pero dili tanan mga higala. Generally, pwede. It applies. Kung sa'y nasulti sa Proverbs. Pero, dili tanan. Not at all times. Unsa exception ni ini? Doon na exception. Mao ni, imo makita din sa wisdom books. Sa Job, Ecclesiastes, unsa man ni? Ang exception is the sovereignty of God. Ang Ginoo mo'y magbuot. Kung ang Ginoo magbuot, wala gyud tay mahimo. Kung gusto sa Ginoo nga mudato ang tao, bisag walay kahibalo, madato gyud na. O bisag unsaon pagpaningkamot sa maalamon, kung kabubuton sa Ginoo nga mapobre ra gyud ka, pobre ra gyud ka. In this case karon, ang maalamon bright siya pero pobre. Namatay siya nga pobre. Ang wala hinoon kahibalo, in this case, siya tong dato kaayo. Ug namatay siya nga dato. Kaso, unsa may kaayuhan nga ilang nakuha. Kung pareho sila, wala natagbaw sa kinabuhi,
Unya, pareho raman sila nangamatay. Walay nakalamang sa ilahang duha. Mauna, walay nakalamang. Silang duha makaluluoy. Sa unang pagtandi, kung inyong namatikdan, nakalamang tong wala na himugso. Tungod kay nakapahulay siya sa dayon. Batok sa nabuhi og 2,000 ka tuig. Pero, dinhi nga kaso, madato man o mapobre, maalamon man o walay kahibalo, pareho sila mga matay, o kung pareho silang wala makabaton o katagbawan, walay lamang kanilang duha. Mao ni nakalahi. Walay lamang sila. Pareho sila makaluluoy. Nga higala ug mga igsuon, kitang tanan, mapobre man, madato, maalamon, o walay kahibalo, makasasala kitang tanan. Niagi og pagpakasala. Adunay agig tunglo sa sala. Ang atong kasing-kasing, adunay dakong hawang. Adunay dakong buslot gihimo sa Dios aron bisan unsang matang sa kalipay, sa kalibutan, mga butang, dili muarang niini. Walay makasigo niini gawas sa usa lamang gayud. Gituyo kini sa Ginoo aron ang tawo dili mo settle sa mga butang dinhi sa kalibutan para sa katagbawan, kundili didto lang sa bugtong na solusyon nga maoy mo sigo, maoy mo arang sa dakong bangag sa imong dughan. Ubaw ka na karon ang ato ikaduhang punto, mga higala, mao ang ginatawag og solusyon. Ang solusyon. Ang solusyon. Unsa man ang solusyon? Sa pagkawalay tao, walay katagbawan sa tao. Dili unsa, kung dili sikinsa. Sikinsa ang solusyon. Ang solusyon mao kini. Kakuntintuhan diha sa Ginoo lamang. Ang Dios ang solusyon, mga higala ug mga igsuon. Makontento kita diha sa Dios. Sulti dinhi sa bersikulo 10. Nasayran ng daan ang bisan unsang mahitabo ug nasayod kitang tanan nga ang tawo dili makalalis sa gamhanan pa kay kaniya. Sikin sa maning gamhanan pa kay sa tao. Di ba? Pwede ka ba makiglalis kaniya? Ang Ginoo man ni, ang gina-refer din. Pwede ba ka makiglalis sa Ginoo? Dili. Di ba? Sulti gani ni Pablo sa Roma 9:20. Apan kinsa ka man nga makiglalis sa Dios, tawo ka lamang. Makaingon ba ang yuta ngadto sa magkukulon? Nganong giingon mo man ako niini pagbuhat? Dili gyud. Ang Dios mao ang gamhanan nga magbubuot ug siya ang magbubuhat. Siya nagtakda ng daan sa tanan alang kanato. By the way, isa sa mga tema dinhi sa Ecclesiastes mao ang pagkamagbubuot sa Dios. Kung unsay iyang gitakda, wala na kitay mabuhat ni ana. Atot aning naagian, no, katong mga previous nato na mga sa series bahin sa pagkamagbubuot sa Dios. So, dawato nato nga papaubsanon mao kanay angay kay ang Ginoo mo'y magbuot. Dili na ta makiglalis. Sulti gani sa bersikulo 11 ingon dinhi sa daghang sulti, daghan usab ang dili mapuslan ug wala kay maani niini. Sa English ingon pa dinhi, the more words, the more vanity. And what is the advantage to man? Wala na kapuslanan na makiglalis pa ka sa Dios bahin niini. Daghan pa hinon imong mga sayop nga mahimo. Mas mudaghan pa ang imuhang mga sala. Wala kini kapuslanan. Bersikulo 12, sulti dinhi, for who knows what is good for man while he lives the few days of his vain life, which he passes like a shadow, for who can tell man what will be after him under the sun? So who knows what is good for man? Kinsa man daing mas nasayod, unsay mas maayo alang kanato? Si kinsa man di ay? Ang Dios lamang, wala nay lain. Kay siya man mo'y naghimo nato, no? So siya ang mas nasayod.
Ang problema lang nato kasi usahay pagpakahawd ta. Mas mulabaw pa ta sa Dios, magpahawd-hawd ta ba? Pareha tong usa ka istorya. Dunay isa ka estudyante nag-eskwela og college. Unya, gusto gid siya mo appeal og fraternity. Gani giampo pag yun niya nga unta makasulod ko ining fraternity kay lisod man day sudlon daghan mag-agian. So giampo pag yun niya. Bisan pag ginasultian na siya sa iyang ginikanan, ayaw lagi ana dong. Dili na makayo sa imuha. Gusto gyud niya. Pipila ka mga bulan, nagpaampo na po siya balik. Sulti niya iampo bi nga unta makagawas ko dinhi. Wala siya nasayod unsay maayo kaniya. Magpakahawd kasi. Mao ni akong pangutana kaganina sa sugod, no? Unsa kasayon ba sa atoa ang musalig sa Ginoo? Katig yung lisuda, di ba? Isod kayo ta mosalig sa Ginoo tungod kay wala tay kumpiyansa sa Ginoo. Wala tay salig sa iya ha. Busa ang kakontentuhan, ang contentment o katagbawan mao ang pagkaroon og kumpiyansa diha sa Ginoo. Magkaroon tag kumpiyansa dinha sa Ginoo. Kumpiyansa adunay dakong pagsalig sa Dios. Kay kabalota nga kabalo siya. Siya ang nasayod kung unsa atong mga kinahanglanon. Pero ugaling hawd lagi ta. Mas hawd pa ta sa iya usahay. Kiglalis pag yun. Dili na lang yun magpaubos. Ug musalig na lamang. Mao ni ang problema sa atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva. Hulang ang ilang kumpiyansa o pagsalig sa Dios. Ingon sa Ginoo, mahimo ninyo ang tanan. Pwede niyo makaon ang tanang pagkaon except nining isa. So, ang tanan nga makalipay sa ilaha, gihatag na sa Ginoo kung magpabilin sila sa Dios. Ay nakalahi sa ilaha, ngari ka nato. Unsay nakalahi kung ikumpara nato. Kita karon pagsulod na sa sala, wala na tay kakayahan para matagbaw o malipay. Ngano man, epekto na sa sala. Gawas kong ma-reverse kini dinha kang Kristo. Sa ilang panahon aduna pa. No gitagaan sila gahom para nga malipay kay perfect pa man. Wala pa man sila nakasala. So doon na pa sila abilidad nga malipay, matagbaw sila. Ingon sa Ginoo, kaon bisig asa din na, except lang ning isa. So gitagaan sila Ginoo sa Ginoong kagawasan og abilidad para nga malipay. Pero unsay problema nila? Kumpiyansa. Wala sila'y pagsalig sa Ginoo. Ang kumpiyansa, pagsalig, mao kini pagdesisyon. Nagdesisyon sila. Nga mo, dapat mudsalig sa Ginoo. Kaya ang ginatawag og katagbawan or contentment is a decision to trust in God. Usa ka desisyon nga musalig sa Ginoo, magpaubaya sa Ginoo. Ihatag nimo ang imong kumpiyansa sa Ginoo, mao nay katagbawan. No? Above everything else. Sila ditong tungora, wala silang mutuon ni ana. Doon na sila pagduda, galing na apoy nagsolsol sa ilaha ni atong tungora mo nang nagka-create og duda. Pero mao nang nahitabo sa ilaha, wala sila mutuon ni adto nga ang Ginoo naghatag sila og kumpleto na, kumbaga ang Ginoo kumpleto na sa ilaha, murag ilang gidudahan. Wala sila mutuon ni ana. Abi nila, aduna pay labaw, no, mas labaw pa nga kalipay nga mahatag gawas sa Ginoo. Mao nang ilang ginahuna kasi gi-inject ni Satan dito silang hunahuna nga kaon ani kay ngano na kay makuha ani. Mahimo mong bright. Nana daghag mga ilang nakita nga kulang man siguro ning Ginoo. Nawala ilang kumpiyansa sa Ginoo. Kumbaga nakulangan sila. Usahay ang kining pinaka ang delikado nga manghitabo sa may kalabutan sa pagpaninguha kanang dili gani nimo makuha. Kan dili nimo makuha ang imong tinguha og ikaduha kanang makuha nimo. Mao nay delikado. Ngano man? Pag dili nato makuha, magbagot-bot ta, masuko ta, magrebelde ta.
Mao na ang mga kabataan, kasagaran, musukol sa ginikanan. Abi nila, mas maayo kanila ang makuha gayod ang ilang gusto. Nagtuo silang hawd na gyud kayo sila, ang ilang kinaadman, nagtuo sila nga nana sila sa hamtong, kabalo na sila unsay mas sakto para sa ilaha. And mo-insist sila silang gusto. Gusto nila makuha ang ilahang gustuhon. Pero kung makuha na pod ang gusto, mao ning delikado ngano man. Grabe ang epekto hinuon. Tunglo ang moabot. Tunglo. Ingon sa Ginoo sa mga taga-Israel, mga Israelita, igo na sa inyo ang mana. Kanang pagkaon nga mana ginahatag sa Ginoo, igo na na, insakto na na. Dili sila kontento niini. Gusto pagyud nila og karne. Balo mo unsay nahitabo. Numbers 11:33. Sulti dinhi. Samtang ang sudan, katong karne sudan man na. Samtang ang sudan anaa pa sa ilahang baba ug wala pa matulon, misilaob ang kasuko sa Ginoo, batok sa katawhan, og nagpadala ang Ginoo og sakit, og nangamatay ang daghang mga tao. Delikado kayo. Kanang mo insist gani ka sa imuhang gusto. Nagtuo ka nga, makahatag kinig kaayuhan sa imuha. Bisag nagsulti na ang Ginoo nga ayaw lagi na. Ginawarningan na ka sa Ginoo. Naipulong sa Ginoo. Dunay mga kanang mga hamtong na mga Kristohano na gamay-may sa imuha nga ayaw na brad. Ayaw buhatan na brad. Makadaot na sa imuha. Unya mo insist gyud ganita sa tong gusto. Mo na delikado. Ngano man, ihatag gani na sa Ginoo sa imuha, duna na kauban nga tunglo. Si Adan o si Iba. Kabalo sila makadaot. No, gisultian na sila daan sa Ginoo kung mukaon gani mo anang kahoy nga naa sa kanang makahatag og kanang kaalam, kanang ginadili nga nga kahoy nga bunga. Kung mukaon gani mo ana gipasidan-an na sila. Mamatay gayud kamo. Pero nagtuo sila nga baliktad. Nagtuo sila makayo ni sa tuwa. Naman gituuhan man nila tong sugyot sa kalaban. Ni-insister sila. Naghimo sila desisyon sa pagsupak. Nag-decide sila. Mao nang unang gibuhat sa unang ginikanan. Wala pa kasulod ato ang sala. Nisulod sa dihang naghimo sila desisyon. Mao nang pinaka unang sala. Nagdesisyon sila sa pagsupak. Kay kuno, makahatag kinig kaalam. Gani ang sala, dili katong pagkaon nila. Ang sala, nagsugod sa ilang huna-huna. Sige, mukaon ta. Sawa pa nila gikaon, nakasala na sila. Kay nag-decide naman sila. Kay kuno, makahatag kini sila og, di ba, muabri ang ilahang salabutan, mahimo silang wise. Nakahatag daw kini og kalipay. Kung imong sumadahon, basig makahatag ni sa katong kakulangon sa ilang ginaisip nga kulang daw sa Ginoo. Pero nailad sila. Ang resulta, unsa man, nakasala sila og niabot ang tunglo sa tanan. Niabot bisyan sa tuwa karon. Mga higala ug mga igsuon, magbantay kita inining sama nga sitwasyon. Duna ba ginapakita ang Ginoo kanimo? Ginasultian ka ba niya pinagi sa iyang pulong o pinaagi sa mga pagpangwali sa mga espirituhanon nga leader, mga pastors, sa imuhang direksyon, sa imuhang angayan nga buhaton, gitudluan ka unsay maayong himuon. Ginapakita ka, pero ni-insister ka nga pagbuhat sa kabaliktaran. Wala ka ni tuman ini. Imong ginaisip nga mas labaw ning ako ang gusto. Musupak ako ni ana, kay gusto ni kuning ako ang gusto mo ni ako himuon. Unda nga ka na higala. Hunong na niya na. Instead, balik sa Ginoo. Salig sa Ginoo. Kay siya lamang ang labing na sayod sa tanan. Kung unsay makaayo kanimo, kanako, mapobre man ka o madato, kabalo siya, unsa lamang ang makahatag og tinuod, og tiunay, nga katagbawan kanimo. Ang tinuod nga katagbawan, mao kini. Mao ang pagdesisyon nga musalig sa Ginoo. Mao na tinuod nga katagbawan. Ang pagdesisyon nga Ginoo, enough na ka. Sakto na ni akong kahimtang karong Ginoo kay ngano man mao ni imong kabubuton. Na sa imong hunahuna. Bisan tuod
Kung ikumpara nimo sa uban imong kinabuhi, murag langanin man, murag hayahay man ang uban, pero because you decided nimo ka nga Lord, usalig ako kanimo. Bisag mao ni akong kinabuhi karon. Bisig mao lang ni akong trabaho karon, mao lang ni akong income karon, pero kay tungod mao ni imong kabubuton alang kanako, malipay ako. Doon na ako'y contentment. Ang Ginoo, dili kaniya pasagdan. Ang iyang atensyon, anaa kanunay kanimo. Mas labaw ka pa sa langgam, mas labaw ka pa sa mga tanom, kumbaga, sa mga sagbot. Ang Ginoo nasayod kung unsaon niya nga malipay ka. Ang Ginoo nasayod kung unsa imong gikinahanglan. Bisan gani, wala pa nimo gibungat, kabalo na siya unsa imong gikinahanglan. Ug ang Ginoo dili matulog. Dili jud kaniya pasagdan. Gala og igsuon. Paghimo og sakto nga desisyon. Ayaw tumana ang imuhang sariling kabubuton pag insister sa imuhang gituhuan nga tan-aw nimo nga tama kini. Sunda kung unsa ginasulti sa Ginoo. Asa nimo na mahibalan sa Biblia? Kung unsa ang kabubuton sa Ginoo, unsa imong buhaton. Generally and specifically makita nato. Ug tumana kini. Ato ning hatagan og gamayng clarification. Gamay lang nga clarification kasi basig sultion sa kadaghanan. Brad, kanang dagan sa ato ang pagpanguhali karon. Kung mao di ini, kitang mga magtotoo murag wala tay plano sa kinabuhi. Murag kita tong mga tao nga walay mga dreams. Walay mga pangandoy. Mao baya ni kasagaran ang mga ginasulti sa mga tao sa kalibutan. Di ko na mga reliyosong mga tao kay wala nay plano sa kinabuhi, di na sila gusto nga moasinso. So atong klaruhon og mayo, dili pod. Dili pod. Unsa may kalahian sa ginatawag og contentment og complacent. Unsaon nato na pag-distinguish kanang ginatawag og kontento ka og kanang complacent ka. Kanang kontento ka or kumpiyansa ra ka. By the way, lahi ning term nga ginatawag og kumpiyansa ra ka. So klaruhon nato niya. Kining ang kining kumpiyansa ra ka murag na ay kaubang pagtinapulan. Kanang negative ang connotation. Kanang, okay na lang. Pero lahi itong pagsalig sa Ginoo, ginatawag ko, adunay kumpiyansa sa Ginoo. The same ang good na word, pero lahi ang meaning. So atong klaruhon. Kining kumpiyansa ra ka negatibo ni. Mao ni complacent in English. So mas nindot kong sa English kasi ma-distinguish na itong diferensya. Sa English, kauban ni siya sa kanang lazy, pag tinapulan, procrastination, or kanang okay lang sa imo Wala kay ambisyon sa kinabuhi. Bahalag magkagidlay ka. Basta, kontento na ka. Kana nga contentment is negative. Nga, negative connotation. Dili po na siya maayo. Mao na gitawag complacent. So, kinahanglan nato ni ma-distinguish ning duha. Ang pangutana, kanos ana to masulti nga kontento ka or makontento ka. O kano sa po nato masulti nga naging complacent ra ka or naging kumpiyansa ra kayo, kumbaga, nagtinapulan ka. Mao kini atong basihan. Mao ni ato ang himuon nga guide. Ang kabubuton sa Dios. Kung anaa ka sa kabubuton sa Dios o wala ka sa kabubuton sa Dios, kanang outside, nakasagawa sa kabubuton sa Dios, pananglit. Kung kabubuton sa Dios nga ibutang ka sa ministry, sa isa ka specific ministry, unya dili gani ka mo involved. Kabubuton sa Ginoo, gitagaan kanyag talent, gitagaan kaniya og abilidad. Dinha sa Biblia, makita nato isa sa pamaagi nga makita nato nga nagatawag ang Ginoo sa usa ka magbubuhat. Hatagan niya og talento. So nakita nimo, gitawag ko sa Ginoo. Mao ni ang ministeryo nga diin gitawag ko sa Ginoo. Mao ni ang kabubuton sa Ginoo. Pero wala nimo gibuhat, naging complacent ka, sala ka na. Wala ka nag-involve. Usa pa,
Kung dili ka bubuton sa Ginoo nga mudato ka unya, perti gyud nimong paninguha, paningtiil pa gyud no. Sulod ka na og kanang bisag mga compromises. Okay na lang sa imong naman para gusto gyud nimo nga mudato jud ka. Dili din nakabubuton sa Ginoo sa imuha. Nakasala ka ni ana higala. Gusto sa Ginoo makontento ka lamang. Usa pa sa pamaagi nga mahibaluan po nato. Unsa man ang imong motibo? Unsa man ang imong tinguha? Sa imong doon kay desire, gusto ka nga moasenso. Ang Kristohanon dapat kasi we desire excellence, di ba mao man no? Dapat pag-abot sa ato ang pagpaninguha nga mahimong susama kang Ginoong Hesukristo, dili ta makontento niya na. Magdiha nga bahin. Dapat everyday mag-angat ta, mag-improve ta sa pagkabalaan, sa pagkabatarong, sa atong mga virtues. Dapat maninguha kita kinabuhing balaan. Diyos nun, mabungahon. Para asa man? Para sa kahimayaan sa Diyos. Now, unsa imong motibo? Gusto ka ba mo asenso? Mudako ang kita para ma-provide ng pamilya? Wala na problema. Kung mao na ang imong tinguha, normal na, sakto na. Gani, gusto sa Ginoo nga dili ka magtinapulan, you provide for your family. Sulti gini sa Biblia, if you don't know how to provide for your relatives, you are worse than an unbeliever. So maninguha ka. Gibuhat nimo na, kahit gusto nimo nga makakaon imong pamilya. Maayo na. Kung gusto ba nimo og excellence, stricto kay ka sa ministry, para ba mahimaya ang Ginoo? That's okay. Okay kayo na. Ay gusto man nimo ang Ginoo is ibutang gyud sa taas nga i-exalt gyud nimo ang Ginoo. Busa ang imong batasan, dapat ang imong pagtrabaho dapat in order, proper. Kay ang Ginoo mo imong giserbisyuhan, sakto kay na. Pero kung gusto nimo moasenso para sa imong greed. So tan-aw nimo sa dayong imong nganong gusto ka mo asenso kay nakakita ka sa imong silingan nga gwapo kay balay. Kay di ay nakita nimo ang imong mga kauban sa klase, nag-reunion mo, atay nindutag mga kutsi nila. So nagguol ka. Pobrihan ako manong inani man akong kinabuhi. Pero sa una, sa wala pa kakakita sa imong higala, wala ka naguol. So susiha ang imong motibo, higala. Gusto ka mo dato, maging self-reliant para sa luho, daghan ka mga tinguha, that is sin. Gusto ka maging excellent, stricto kay ka sa ministeryo, stricto kay ka sa trabaho, maingon ka nga para ni sa Ginoo, pero di ay, para lang ka musikat. Dili ka na maayo, that is sin. Sa laing bahin, kung magtinapulan pod ka, mo nang wala kay makaon, sige na lang kag pangayo. Wala nimo gibuhat ang excellence para sa Ginoo nga maunta ang iyang kabubuton nakasala gihapon ka higala. Sa katapusang bahin, i-remind nako kadtong wala pa dinha nakaila sa Ginoo. Higala, gusto sa Ginoo nga malipay ka. Gusto sa Ginoo nga matagbaw ka. Apan dili nimo kini mahimo kung wala kay relasyon nga naha kaniya. Kay siya lamang ang makahatag og tinuod nga katagbawan. Siya lamang ang solusyon sa problema sa katagbawan sa tao. Kung wala kay relasyon kaniya, dili na nimo madawat, di gyud ka matagbaw sigon sa imong buhaton. Aduna siya exception kumbaga para madawat ni kabalo ka higala kini nga benepisyo, kining katagbawan makuha lamang ni adtong nisalig kaniya. Kaya mga tinuod ng mga Kristohanon, abi nimo ang ilang mga kinabuhi halos na alang sa simbahan pirmi mingon nila kaluoy ba ning mga tawhana pero wala sila kabalo, baliktad di ay malipayon sila. Ingon sila kining mga Kristohanon walay mga kwarta pobre pero abi nimo sila di ay dato kayo dinha sa Ginoo. Nganuman anaaman ang Ginoo sa ilahang kinabuhi. So kining katagbawan higala makuha lang nimo kung anaa kay relasyon dinha sa Ginoo.
Makuha lang nimo kung nisalig ka pinaagi ni Kristo. Ang Dios wala naghatag og espesyal nga panalangin sa tanan tao. Dili espesyal ta. Generic lang. Hatag siya og ulan, hatag siya og adlaw, hatag siya og hangin. General provision. General providence. Pero ang specific, parehoan ng kaluwasan, parehoan ng katagbawan, dili. Kadto lamang nakaila sa Dios o katong nidawat sa iyang anak nga iyang gipadala. Pero ang katong nisalikway sa iyang anak nga iyang gipadala, magpabilin ang kasuko ngadto kanila. Kasilagan sila sa Dios tungod sa sala. Mapapas lamang ang kasilag sa Dios kanimo higala kung mapapas pod ang imong sala ug kana mapapas lamang pinaagi sa bayad nga bililhong dugo sa iyang gipadala nga si Ginoong Hesukristo. Kaya ang atong ultimate solution mao kini. Makontento diha sa Ginoo tungod ni Kristo. Makontento diha sa Ginoo tungod ni Kristo. Ingon dinhi sa Roma 8:32. Kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Sakto. Wala gani niya gihikaw ang ihang bugtong nga anak. Gihatag gani niya nga mamatay dito sa cross para sa tuwa. Kana pa kang atong mga panginhanglanon? Sisiw. Gambay ra kayo. Siguraduhon sa Dios, siya nga naghatag sa iyang anak aron mamatay, ihapod ihatag kanato ang atong panginhanglanon. Kung ato kining pangayoon, dinha kaniya pinaagi sa iyang anak nga si Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo. Punta ang pulong sa Dios makiistorya kanatong tanan. Magampo kita. Daghang salamat Ginoo sa imong mensahe. Bisan tinuod Lord. Kini nga topic is lisod sabton. Lisod siya dawaton Ginoo. Dali kami madala sa mga pamaagi sa kalibutan. Apan Ginoo lig-una kami nga makita nga bisan nga dunay mga pagsulay, dunay mga temptasyon, makita namo sa TV, sa mga silingan, ang mga butang nga wala kanamo. Lig-una kami nga dili kami mag-uol, Ginoo. Unta, magpabilin kami, masaligon kanimo. Adunay kakuntintuhan. Ana ang kumpiyansa dinha kanimo. Tungod kay ikaw ang labing nasayod sa tanan. Unsay makaayo alang kanamo. Ug dili mo kami pasagdan, Ginoo. Gani, imog yung gisakripisyo ang imong bugtong anak alang kanamo. Apan tabangi pud kami nga dili magkumpiyansa ra pod sa kaugalingon kanang maging complacent or magtinapulan. Maninguha gihapon kami nga moasenso para sa tama nga katuyuan Ginoo. We desire excellence for your glory and honor. Palaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Mao kini among pag-ampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Hangion ko kami sa pagtindog sa kalohiyang bahin. Dios namo nga labing maayo sa tanan. Maayo ka kaayo sa paghatag kanamo sa among adlaw-adlaw nga kalanunon. Paghatag kag kusog, abilidad, mga talent aron makatrabaho, makanegosyo para makaprovide kami sa among pamilya. Ug extra blessings Lord para makahatag kami sa imuhang buluhaton. Dawata Ginoo ang among mga abot, tipik lamang kani, apan kinasing-kasing ang among paghatag niini, agig pagsimba kanimo. Tabangi ang mga lideres niining simbahan, aron magiyahan sa ilahang paggamit niining maong salapi para sa pagpakailap sa imuhang ebanghelyo. Ug karon Ginoo, alang sa among benediction, ang among pag-ampo para sa tanan. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pakig-ambit sa Espiritu Santo mag-uban kaninyong tanan. Ang tanan magasulti. Amen. Amen. Mayong gabi sa kanatong tanan.
You are my strength. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up, I'd be a fool. You are my all in all. Sing this together, Jesus. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Sing Jesus. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Sing this once again, Jesus. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name. Oh Lord, you are worthy, O God. Receive our highest praise. Amen and